Ayusa, kay timbunga naman sa kulo. Kanina po datong pikhan, magbuhat ta og kulo chips. Sakto kayo ni pang snack, di matabas-tabas. Hastang pagkaayusa, idibol ra gyud og kamay ang magastuan ni. Sulpak na, puting crispy ha. Ito nga largo. Garabing pagkaayusa, wa na daghang pasundayag, lahos. Oh, di na punta. Sugdan na nato, gikamang na naso sa kasinggawng di ang punuan sa kulo. Kay naa naman say bunga ang mga kulo. Kanina po datong pikhan, anugon kayo, maunhan niyo ta sa mga kabog, guwang na biya kayo. Wa na daghang pasundayag, sugdan na naso sa kasinggawng da sa pagpanughit. Basta sagad ingon arong mga buwan na, mao gyud ay season nga tingbunga sa mga kulo. Aw mao po nay tinglosob sa mga kabog. Kusog man kayo mosubad ang kabog ud ani. Labaw na kanang hinog-hinog, di gyud pasayloon. Mao nang mintas wala pa mo atak. Aw kita usay maguna-una ani panukob. Di sa gyud mahimo og di ta mosaka. Grabe mo gud mga layuga. Layo kayo ang mga bunga. Kailangan ko nimo siyang sakon og diri nakakuha na tag tulo ka buok. Grabe mga guwanga. Kay dili pa man nakasigo sa mga singgawong. Ato aw sa napunan, may nang dili jud mapingis ang mga singgawong ba. Sagad pud aning kulo. Daghan po kani siyang bisag unsa nga klaseng pagkaluto. Pwede nimong tanokon, binigniton, sinugba, nya piritohon, aw paksit og dring napita. Gihog na naso sa kasinggawong dang dughit. Daog na to atong nangakuha. Aw anay daghang pasundayag ato na nang pamuniton. Kaniyo, purting ayusa, pagkaguwanga. Mailhan man nimo siya og guwang na. Kay ingon ani niyang porma, mag brown brown ba. Nya manggawas pag-ayo ihang mga tagok. Right, daog na nakadaghununa, ubay-ubay na tag mga hiwa na. Automatic nagpadahili na po ng usa ka singgawong da sa punuan sa kulo. Aw anad na kayo na. Atoan na ni pang dalhon, batsi na ta. Kay basig maabtanon niya ta sa tag-iya, pero joke ra. Atoan ni diri, atoang inangkon, matik dira. Atoan na nang iplastar sa tong lamisa. Sugdan na natos pagpanit, gitabangan na sa mga singgawong dia para madali atong proseso. Hasol jud kayo sa pagpanit ania, pero ikaluto na. Wa gyud pasayloon, pero diara, human nagpanit sa mga singgawong, pila ra. Pagkahuman, atoan na din ang hiwa-hiwaon og nigpis. Dili lang kay nato siya dagkuon pag-ayo para mo crispy ba og bag-on manggod. Dugay kayo mo crispy. Mas nindot na ingon ani pagkahiwa kay nigsugmaw nimo sa mantika. Away pila ka minuto. Crispy na. Samtang na naghiwa ang mga singgawong. Agi kuhaan po na sa usa dig mahaling. Matik iitsa na nato mga kahoy. Okay daog. Kay nahuman naman sila sa paghiwa. Aw ato sa nang hugasan na gamay. Pagkahuman, wa na daghang pasundayag ato na nang takangan sa tungkawa. Aw unsay dugayan ato na po na ilunod atong idibol. Ato siya na siya painiton og pila ka minuto. Kay miinit naman ato na nabuyukan niya og kamay. Palatikon pamanta na usa ang kamay. Ya dayon isunod na tong lunod atong kulo. Aw matik mo pilit na diha ang mga kamay. Og brown brown na gani, automatic atuan na nang haunon. Oh, grabing pagkaayusa. Di lang sa kayo na to palabian og crispy. Kay mo pait na, pangkaduha nga lunod. Automatic birhan na din na sa paghaon. Purti ng pagkadali ang maluto. Kay nigpis baya, di matabas-tabas. Grabing pagkaayusag pormada, pangputol sa tiil ba. Og mahubas na gani ang kamay, imo na sad na siyang butangan og balik. Pabuton dayon mulatik, ikahuman, iluno dayon ang kulo. Balik-balikon na nimo ang proseso hangtod sa mahuman kag luto. Dali ra man sa kayo lutoon, basta nigpison lang nimo. Sulbad na imong pang-snack ani. Og mauna na tanan atong last nga gihaon. Aw porte ang pagkadali Pagkahuman ato na iplastar sa tong lamisa, parisan dayog bugnaw nga Dios. Sulpak, porting pagkaayosa. Wa na daghang pasundayag, ato asa ning tukbon, nagpanilap na mga singgawong. Oh hala. Snack time. Pulo mga singgawong. Pinirito. Nga. Crispy ya. Ito nga largo. Murah na ito kulo. May ikaw. Pulo. May ito na. Crispy kayo nga singgawong. Dili ahli ito. Pwede na tabusin na ito. Matumpag niya. Ano ba? Bukan na kay sauro mi. Sauro mi. Mana apa ni? Nakit ng bag ako, crispy ka ba? Saya. Nagutok Atong aban largo. Ibas ba? Singaw. Kulo mo dya. Minit mong kulo, pinirit mong kulo. Wala mga singgawong. Napay sobra diri. Ito. Sana. Hakat. Crispy. Masinggaw. Babe May snack ang duyan-duyan ba? Pasibunan. Duduwag scatter gamay ba? Ang gamay lang. Hindi Gutom yun.
Crispy ah. Crispy kayo. Jollibee eh. Nag-juice. Mapumpag. Tampag yan. Gabo na. Bato Facebook ang video na sa YouTube ba. Kung nga pagkaon na so niya ba. Abot bisita. Atik ba? Kaog init ba yan? Yung bugnaw. Basta. Sip-ak ng ipon. Maorang ng gawa ka na mag-uwan init good. Maorang na, no? Muwaso lagi yung babalik niya. Ino man na. Ano ka advantage ani musog lang ka. Ito uwan init tas babaw kay lantan ka. Paksit piti-piti ang baba sa mga singgaw. Grabe pagkaayos pagkulo chips na mo diha. Wa na daghang pasundayag mag-shoutout sa to mga singgaw. Shoutout kang Eliza Jane Pasino Lazaro, kang Gilbert Gilig, kang Renz Bombom sa Garal, kang Melanie Leagi Arellano, kang Philip Romero, kang Mark Garcia Calberti, kang Langga Mami Rubin, kang Jasmine, kang Maria Ferrarin, kang Albert Bagood Lozano, kang Charles Yours, kang March Chel Sotomayor, kang Rami Milindres, kang Gilbert Gilig ug kang Xavier Umiga. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment lang mo mga singgaw sa atong latest upload at duro ta magkuha first 15 comments sa atong shoutout. Dili lang ta ko to mga singgaw, share og like ng video para mas daghang ta matukob.